Pinalahi nga pagbukas sa Nutrition Month gibahigayon sa usa ka barangay sa Dakbayan sa Subo. Pinaagi sa panindutay og dekorasyon sa mga e-bike gamit ang mga masustansyang pagkaon. Sayron nato kini pinaagi sa Balitang Barangay. Sa Barangay San Nicolas proper sa Cebu City, bida ang mga e-bike atol sa pagbukas nila sa Nutrition Month. Gibangga sila, dili sa disgrasya, kundi sa panindutay ug dekorasyon gamit ang mga masustansyang pagkaon. Nagpainomdom mi kanunay sa mga ginikanan nga magluto, apil sa ilang pagluto ang utan, apil sa ilang pagkaon ang mga prutas para balanse ang pagkaon silang anak kada adlaw. Samtang ano mga dagkong dawin sa saging tindok ug nausay manok Bisaya nga gipabatog ng daan sa atop sa e-bike nga perfect pares sa kamunggay. Ang mga utanon gilutong on the spot sa nagkadayang grupo sa barangay sama sa pinakbid. Bihon nga daghang utan, dahon sa kamunggay, uban ang carrots ug uban pang gihimo usab nga bula-bula. Apan mas lami kuno ang tinunuan nga utan Bisaya nga gisubakan og piniritong isda. Paborito makabusog yun sa mga bata. Labi na nay kalbasa, nay kanang mga utan-utan, okra, munggay, saluyot o agbati. Dili pod pauwahi ang afrita da nga mugna sa utan alang sa mga health conscious. Healthy siya kaysa atong karni gyud. Wow. Kay vegetable man. Ang tanan nga mga masustansya pagkaon gitumong alang sa pag-inganyo sa mga bata nga mukaon ini alang sa pag-angkon sa maayong panglawas. Samtang kun adunay pagkaon gikinahanglan nga aduna usay pasingot nga mawang zumba. Uy, mismo ang kapitan sa barangay ang nahimong instant dance instructor sa iyang mga katagib barangay. Ang atong himo ron ay uban na lugar nga na container gardening nga ang uban naarigid silang mga backyard nga magtanom. So di man kay tang problema gud og utanon diri kay duol man kay tagtabuan market. Samtang gilusad ang ika-49th Regional Nutrition Month celebration, din gitutukan ang suliran sa malnutrition. Diin nakatala og 8.5% ang Central Visayas. Number one is really to educate people. Number two is to come up with programs na sustainable ang atong natay feeding. This is to put flesh sa ato ang film karon ang ato ang healthy diet gawing affordable for all. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.